Ang pan sa kinabuhi, dili gayud mapanos kay kini langit nun ug mahimayaon. Maayong adlaw kanatong tanan, ako si Reverendo James ug gidapit ko kamo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Everyone who believes in the Son has eternal life, and I shall raise him on the last day. Adunay duha ka punto sa ebanghelyo karon na buot na kong ipaambit diha kaninyo. Una, nga siya ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Mao kini ang tinuod nga gikinahanglan nato. Kay ang tawo nga walay gikaon maluya. Ug dili lamang pagkaon ang gikinahanglan sa tawo. Nagaingon nga terrible poverty is loneliness, hunger for love. Kita aduna usab kagutom na si Jesus lamang ang makabusog. Unsa man kini nga kagutom? Material o kagutom sa paghigugma o kagutom sa pagtagad? Kini dili masulbad sa ordinaryong pagkaon. Masulbad kini pinaagi sa pan nga gikan sa langit. The theological implication of the necessity of faith for salvation. Jesus is the essential sustenance for spiritual life. Unlike physical bread, He brings eternal life and satisfies the deepest human spiritual hunger. Ikaduha nga punto, ang pasalig nga dili gayud kita niya katalikdan. Sakit kaayo sa pamati kung talikdan ka o mabalibaran, di ba? Pero lahi ang gugma sa Dios. Kay misaad siya. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway. God will never abandon us. Hangtod na madala kita niya sa kinabuhing walay katapusan. Panapos mga igsuon. Ang pan sa kinabuhi, dili gayud mapanos kay kini langit nun ug mahimayaon. Ang tao nga nagkinabuhi sa kalibutanong butang, kanunayng gutom. Dili kini gutom sa kanon o pan, kundili gutom sa gugma, sa kalinaw, sa pagpasaylo, ug sa kahulugan sa kinabuhi. Si Jesus lamang ang makahatag sa tinuod nga katagbawan sa atong kasing-kasing. Busa mga igsuon, nangita ka ba kang Jesus tungod lang sa pagpanginahanglan? O tungod kay nahigugma ka ug nagtuo ka kaniya? Hinaot punta nga kita muhigugma ug mutuo na kaniya nga siya ang Kristo aron magkahiusa na kita didto sa langit uban ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.